Ang mga akusado adunay warrant of arrest. Gilangkuban kini nila alias Ja, 25 anyos, ang nasikop sa iyang panimalay sa barangay Pentil, Alyusan, Cotabato niadtong Marso 31, 2025 nga gikonsiderang top 7 regional most wanted person tungod sa 4 counts sa qualified rape for minor ug sexual assault. Giaresto sab ang top 7 provincial level most wanted person sa panimalay niini sa Purok Katilingbanon, Barangay Bagontapay, Lang, Cotabato. Giila ang akusado nga si alias Jazz, 19 anyos, nga nag-atubang sa kasong rape. Samtang usa ka municipal most wanted person sa kasong rape ang nadakpan sa mga pulis sa barangay Sadaan, Midsayap, Cotabato. Nga giila nga si alias Will, 21 anyos, taga Sitio Daragayan, Barangay Malilubong, Alamada, Cotabato. Sa makilala Cotabato, municipal most wanted person ang naaresto sa mga pulis sa balay niini sa Purok Mahayahay, Barangay Luwayon. Nga giilang si alias Ren, 42 anyos, kinsa nag-atubang sa kasong murder. Pulos walay girekomenda nga piyansa ang giisyu nga warrant sa Regional Trial Court batok sa mga akusado. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe